Yeah, yeah. Danlas. Bisan kapila ko napildi, wala ko mapildi sa pagtuo. Book of Jeremiah 29:11. Mauni akong santigan. Yeah, yeah. Kay nasayod ko sa plano nga gitagena, plano nga malinawan dili kalaglagan pa. Paglawom sa kaugmao nga puno grasya, bisan nun sa kagubot ginuray ko sugo pirmi. Sa plano nga gitagena, plano nga malinawan dili kalaglagan pa. Paglawom sa kaugmao nga puno grasya, bisan nun sa kagubot ginuray ko sugo pirmi. Dagang istorya nga wala nila masapti, sa akong kahilom daghan kaayon sakit na tagpi. Ingon sila napildi, ingon sila walay ayo, pero sa akong pagampo ginuuray kauban ko. Kapila ko natumba sa dalan nga lapok, mga plano na bungkag pangandoy muragaso. Pero kada kapakyasan na eleksyon nga dala, dili di ay katapusan kung ikaw na sa iya. Presyo sa akin na buhi, responsibilidad bugat, mga utang obligasyon murag kasing-kasi maguba. Pero sa matag gabi nga luha ang kauban, ang pulong sa Ginoo maiya kung kalasag ug sandigan. Kay nasayod ko sa plano nga gitagana, plano nga malinawan dili kalaglagan pa. Paglawom sa kaugmaon nga puno grasya, bisan nun sa kagubot ginuray ko sugo pirmi. Sayod ko sa plano nga gitagena, plano nga malinawan dili kalaglagan pa. Paglawom sa kaugmaon nga puno grasya, bisan nun sa kagubot ginuray ko sugo pirmi. Book of Jeremiah nagsulti klaro kaayo, dili plano sa kadot kundi paglaom nga tinuod yun. Bisan nun sa taas ang akong agyanan, kung siya ang naguna di ko mahadlok sa kalisdanan. Danlas dili perfecto pero adunay pagtuo, maski unsa kalisod di ko mobiya sa Ginoo. Pailures mahimok tulay dili babag sa damgo, kay ang pagsalig niya maoy nagpakusog sa akong dugo. Sa matag rejection ay redirection, sa matag delay ay divine protection. Dili man karon makita ang resulta, pero kabalo ko sa iyahan na ay mas dako nga ganti sa umabot nga pista. Kapoy na kaayog, murag wala na'y kahayag. Hinundumi ang saad nga dili gyud mapapa. Ang Ginoo di magbakak, di mag-usab ang pulo, sa iya nga kamot ang akong kaugmaon ligon. Kay nasayod ko sa plano nga gitagena, plano nga malinawan dili kalaglagan pa. Paglawom sa kaugmao nga puno grasya, bisan nun sa kagubot ginuray ko sugo pirmi. Kay nasayod ko sa plano nga gitagena, plano nga malinawan dili kalaglagan pa. Paglawom sa kaugmao nga puno grasya, bisan nun sa kagubot ang gubat sa sulod. Hilom pero nagbarog, kaya ang plano sa Ginoo mas labaw pa sa kigalo. Kalats, yanod sa kagubot, ang gubat sa sulod. Hilom pero nagbarog, kaya ang plano sa Ginoo mas labaw pa sa akong kahadlok.